For today's video di ay kay August 16, 2025 ni. So birthday sa akong anak no nagkasinabot mi nga moadto mig bambo. Nga ligo mi bahalag walay budget basta kay makaligo lang gyud ka wala pa gyud mi kaligo ani sukad nga kanang sige na mig kadungog nga nindot daw ni liguan kay tugnaw nya pag abot namo kay udto naman abot mi alas 12 na kapin so naniudto sa gyud mi daan naniudto mi na mga balon ni ang mga bata nag kuan na gipanugnaw na kay mi kuan na dai sila didto so nagkaon sa gyud mi man may kaon day ani nya nag kuan na lang may nagmelon. Ano siya mata sa kanila? Binabla daw. Ha? Oh. Picture lang ha. Ay, picture yapot. Dala lang. Ayo katugnaw ko sa tubig. Ano yan? Salon. Isang salon? Bae laki. Laki. Ice. Ay, mata, ilong. Siyempre. Buhira na ha. Pinagilap siya. Ayaw ko. Ikuan. Buhira na. Buhira na. Guys, na mga na-crab na kuha ni Puging. Ayaw pong kuloy ha. Balik na sa tubig. Dilo eh. Violet. Ito na ay Good. violet. Game. Bae laki. Laki. Anong kabar wag laki ya? Namang ibayot pa ni. Uy, ang tiyan. Wala na picture niya ang tiyan. Kita. Sana na, mata na nadikat lang na kay kita si Sing. Kapsana kita na. Katako day na. Ang una na mo. Ang pa. Ingon maligo og kuan swimming pool. Di aram lagi sa gripo-gripo. Okay ra oy. Asa ni mga isda na. Ang katong kuan manok.